kaayo. Sa mong orasa ron? Salamat kay last na lang jud. Makaulit na jud ko ani. Bunot na yun eh. Short pa man. Tabunan at alik maisprihan ang bunga atong ampingan. Uli na, udto na. Uli na taba kay udto na kansi na kay tani. Mana na ka? Mana ka? Mana oy gani hara. May pa ka ako pod. Tara, minutuan ta. Naman di akong balo no. Oh na diri. O tara. Tara. Anya, pila ka buok mo na rapingan di ay? Aw gamay ra gud mga 30 ra. Ah, gamay. Asa man taro mo plaster? Di siguro oh, landong. Kasi tara. Salamat. Ay. Mga ano ta? Balon. Ako aning dako nga balunan ha. Nya ang ako Kali mo ha oh. Dako na mo. Wa tay sudan ani. No, sama po na ako kanon mo po suludan eh. Nah. Palit sa dito ka. Ay ikaw ra siguro ay kay buutan bitaw kay ka. Ulog-ulog pod. Sige na ba? Ikaw bitoy manghod. Nay, kuno 50 oh. 50 ra? Sa may tayo mapalit ani eh. Kaayo na lang ana. Palit ra gog dilata dito. Nahala sige. Adto na lang ko eh. Tesa day, Tesa. Huy. Unsa man? Ay wala. Apili na lang po pagdali. Igutom na kayo. Tara. Wa mo kay klaro paps. Kablong init na kaayo, langan-langanon pag ita. Adto na lang ko eh. Kita layo pa ato eh. Ako pagigisugo nga init kaayo oh. Salig siguro kay magulang ba. Ay, salamat na itindahan diri sa dool. Ayo. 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 Wala mang ginigawa sa tao. Di man siguro ni baligya ni. Imposible kung nagdili ni baligya nga. Dila tas tur man ni oh. Ayo. Da, syaro gue mo tubag. Kakusog na tong akong pag-ayo. Pandaman. Wala gyapon tao. Aw, ako ni kwaon. Kana pa'y magbayad ko. No, God, please, no, no, no. May kitsa man ang singit-singit diha. Hoy, nganong imo man gikuha? Ay. Naaman day tao di ay. Dili ba? Kana mo imong baligya. Wala mo na plaster. Akong i-plaster para mahalin din ni karon. Ay sus, kung wala ko niabot, imo nang dadon. Unsa? Sa may tunay mo sa kuha, hilabtunon? Ay kung hilabtunon pa lang ko, ako na ning gihurutanan.
Unsaon man kay kaning tindiro dire. Tugat-tugag ka bungol. Dili man day kadungog. Ako na nung iyabutan ron. Aw, kung maabot na sa punto nga imo nang iyaburon, mag-abot yun ta sa puro karon. Ay bisan pag mag-abot tag Malacañang pon at tubangon jud kanako. Basta imo pliti. Ay, dili lang utana ta mag-abot anang puntuha doy. Ang ako lang ay uli ng isa nga naa sa inyong bulsa. Sakpan gyapon da. Aw, oh, kadali ra na. Nya, wasa na ka. Aw, naaraman di ay na. Nya, asa may mo ani? Kani ako lo. Aw, kani imo ha. Nah, dili kani oh. Sama ni baligya di kay ako na lang puning paliton. Ay, dili ra ba ginabaligya doy? Aw, lagi. Kay dili man po siguro ni Dilata. Dilata magkain yung baligya dire. Oh, dilata. Kaklaro anang karatula nga nasi mga tubangan no? Wa ka kita ana. Oh, dara oh. Di ta maghuman ani. Aw na araman day na. Ambibi. Oh, bayad oh. Ay, nakay piso dira kay tagaan ti kag sukli. Tagpila man day ni nga 50 man to kong kwarta. Tag-unsi man na. Tag-unsi raman day ni nya. Ano mga pa mong piso? Kadako na ng 50. Ambi na lang big, di na lang ko. Usa. Bundal rin nga. 50 tong kwarta? Pangayuan pag yung piso. Ayun. Patay. Pasuko gito si Papi Paps ron. Ako kung kasukaan ko ni Papi Paps ron, ikaw gina kong itudlo kol. Ay, dali ra gud doy. Ako ipasabot nimo. Dali ra gud. Be, ambi ng 50 be. Ako ang ipasabot nimo. Nya kay wala man kay piso. Ako ning kuanog balig 11. Si Antane. Oh, dako nang imuha ha. Oh, nya, okay na ka ana. Oy, apil na lang po ni siya dala. Kay basing napas mo na ka. Ay na, araman day na. Sige kol, muadto na ko. Kadugay bato kung isugo ultimo dilata na datogan naman siguro to sa dilata kung bata ato. Napas mo na kuha ni ron. Paana, pas mo na jud kuha ning kalaki ha. Kapag tawhanan eh. Ultimo dilata makabalik perting dugaya. Abot lang yun to ron. Abot lang dito na ron. Patay si Papi Paps ron. Pas mo na to ron, patulong na ba ito kung pas mo? Putong na tayo. Na, si Papi Paps, daan ko pa lagi. Ipatong lagi yun. Papi Pops! Papi Pops!